Centralized Automated Ticketing System gipatuman na sa Cebu South Bus Terminal isip kabahin sa paspas nga proseso sa sistema sa terminal nga gipahaum usab niining panahon sa pandemya. Ani ang report. Tinguhan ini nga mapalambo ang serbisyo sa mga pasahero nga moagi sa terminal padung sa habagatan. Lakip ang pagminos o pagwagtang na sa kahuot sa linya sa mga pasahero gamit ang bag-ong ticketing system. Adunay reloadable prepaid cards nga gitawag og suroy-suroy card ug aduna usay QR ticket nga mapalit sa mga pasahero sa ticketing counter sulod sa terminal. Ang QR ticket maoy i-scan atol sa pag-agi sa turnstile gate o sa pagsakay na sa bus. Gipadayag sa pipila ka mga pasahero ang kasayon ug walay hasol nga bag-ong sistema. May raman kay hapsay. Mas paspas. Mas okay. Ang bag-ong sistema makatabang usab sa pagpakgang sa mga daotang elemento tungod kay kadtong lehitimong pasahero raman ang makasulod sa terminal. Gipahigayon ang paglusad uban nilang Cebu Governor Gwen Garcia, mga opisyal sa LTO ug LTFRB ug sa pagpakig-alayon usab sa pribadong kumpanya nga katambayayong sa lalawigan sa Sugbo pagdumala sa terminal. Finally arrived right here this morning, then I am sure you will join me in saying this is truly one proud, shining moment for the province of Cebu. To the bus operators, thank you for understanding and working with us. I know we had our differences before, but of course we are happy in working together with you as our partners. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.